Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang isyu ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa atlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masupunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalog sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Samakan na ko nga sinalikway ay magama. Sa kamayong buntag ganinyong tanan, dayon ganin sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan, ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Darong adlaw nga Miyerkules, sa petsa 2 ng buwan sa Hunyo tuig 2021. Sa mga naga-birthday, karon happy-happy celebrations kaninyong tanan, ha? Abang di lang magtapok og daghan, ha? Di lang mangbitag usa ka barangay. Para na ay social distancing gihapon, ha? Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabog, kung mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Sa paghatag ninyo nini mga taho, mga impormasyon nga angay ninyong masayran karong adlaw. Apan una ka na, ha? Usa ka pag tamyaw sa atong mga kaigsunan karon kanha sa mga kabarangayan. Sa asang hilid ka man karon sa atong kabanikanhang maabot sa atong pagsibya karong buntaga o sa kamayang buntag ganimo. Kanha sa imong pamilya, sa atong mga kaigsunan mga mag-uuma, mga mamumo. Sa atong mga kaigsunan karong mga drivers, sa atong mga tenderos-tenderas o mga mamamalit karon, maayong buntag ganinyong tanan. Dayon gani sa inyong tulumanong Tinig ng Bayan, at ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines karong buntaga. Alang sa atong balitang lokal, ha? Oy, ang duha ka variant sa COVID-19 nakasuod na kuno dinhi sa North Cotabato sigon sa IPHO. Samtang lalaki patay human malatayan sa truck dinhi sa National Highway. Samtang area din adunay nahitabong landslide, ha, karon na hapsay nang napatigayon. Samtang alang sa atong balitang probinsyal at ang ninyo mga detalye ini. 21 ka mga naghingahos kuno nga mga miyembro sa NPA misurrender dito sa may Sultan Kudarat. Samtang dugang sa atong balitang probinsyal karong buntaga, at ang iusap ninyo ang detalye ining atong headline karong buntaga. Anaanak kuno sa 138,000 mga taong nabakunahan dito sa may area sa Zamboanga. At ang ininyo ang detalye sa atong balitang nasyonal karong buntag. PNP chief gipapangita na karon ang missing kuno nga kabataan party list coordinator. Samtang economic chacha aprobado na dito sa kamara. At ang iusap ninyo mga detalye ining atong mga balitang international. EU, ha, ginahangyo karon nga dili na i-quarantine ang mga taong fully vaccinated. Samtang nasud Denmark subling mugamit na usaban ining AstraZeneca o Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. Kanao guban pang mga balita at ang ninyo mga detalye niini, human lamang ining pipila sa atong pahinumdum sa atong pagbalik, at ang ihatag ninyo kining mga detalye ining atong balitang international, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos ganahan po sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy!
Sa sikini mo o kaon kuyo, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka, kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magiltining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 10 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga balitang international karong buntaga. Unang tudling sa atong mga balitang international karong buntag. Halos sa triple ang gitaas sa COVID-19 death toll dito sa nasod na Peru. Human usab nga gipaluguan ini ang revised official statistics sa subay usab sa datos gikan sa Johns Hopkins University. Ang death toll per capita sa Peru ang adunay pinakataas sa tibuok kalibutan subay sa gidak-on gihapon niini sa ilang populasyon. Gikan sa 69,342 nga dato sa nisamko na kini sa 180,764 ang official data niini. Kalambigit sa mga namatay sa coronavirus, sa matag 100,000 katao, anaasa 500 nini ang namatay tungod sa makamatay nga virus. Sigo ni Prime Minister Violeta Bermudez nga ilang isa publiko ang naasong impormasyon. Subay usaba sa pahimangno gikan sa international health experts. Padunay kalambigitan ang updated sa COVID-19 deaths nganha usaba sa ilang ginpatigayon nga pag-explore o pagpakita sa transparency aron nga mahatag usab ang gikinahanglan usab nga interventions uban ang international community. Di matud pa wa matud pa makurat ang Peruvian Medical Federation president nga si Godofredo Talavera sa pagdaas sa death toll dito sa ilang nasud tungod sa way igong suporta kuno ang gobyerno nga nasa panginahanglan nun sa oxygen og intensive care beds sa mga ospital nga kasamtangan karong nagalisod paghatag sa igong atensyon nganha usab sa tanang mga pasyente. Isang Peru sa mga nasod sa Latin America nga adunay pinakagrabe karon nga naapektuhan sa COVID-19 na pandemic nga naghatag og hilabihang kausos nganha usab sa ilang healthcare facility. Oga ingon man healthcare workers nga karon padayong nagakunhod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong balita. Pagagamito na subli sa Denmark ang COVID-19 vaccines nga nimo sa Johnson & Johnson og AstraZeneca. Kinihuman ang pibilakabuan nga paghunong niini sa paggamit sa nasambit nga mga bakuna tungod usab sa gikalambigitan niini
nga kaso nini nga blood clotting. Matugang Denmark, Health Minister Magnus Unic, nga importante ang nasambit nga bakuna hilabi na nga dili pa uwa pa matapos ang gakahitabong pandemic. Wow, say alapad nga datos sa tibuok kalibutan. Nga adunay insidente sa blood clot nga napatik sa lain-laing mga nasod. Nadiskubre sa mga otoridad nga mas adunay dako nga benepisyo matod pa ang mga bakuna kesa sa mahatag niini nga perwisyo nga na sa ilang katilingban. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ang atong oras sa dugang tudling sa atong mga balita. Giawa garon sa European Union nga angay ng dili ipailawon sa COVID-19 quarantine ang mga fully vaccinated nga mga katawhan gikan sa lain-laing mga nasod. Kini ang giduso karon pipila ka semana bag-o ang pagpasar sa digital EU COVID certificate alang sa tanang mga member states nini. Matod ni European Justice Commissioner Didier Reynders, kapadayon na silang o padayong nag-aus-us karon ng COVID-19 dito sa Europe. Inungdan nga ilang giasoy nga nanahimong nagmalampuso ng vaccination na program nini. Daghang mga nasod matod ba ang nagsugod na usaba pagpaluaga sa ilang mga protocols. Giawag nini ang daghan pang mga nasod nga magsugod na usab og pagdawat o magsugod na og ingon man na magpalatid na nining COVID certificates alang usaba sa ilang mga katawhan aron masayod ang ilang gobyerno kung bagang ihap na bagayoda sa ilang ginsakpan ang nahatagan na sa bakuna. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa laing bahin atong lakbitan kining taho gikan dinhi sa area sa Asia. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Atong siren kining gikumpirma karon sa China ang pagbato nining unang human infection sa H1N3 bird flu strain. Matod sa National Health Commission sa China, nga usa ka 41 anyos nga lalaki gikan sa Xinjiang ang gida sa bay tambalanan ni atong Abril 28 tungod usab nga nakasinati kini sa grabing trangkaso. Human ang usa ka buwan na diagnose kini nga adunay H1N3. Gitataw usab sa nasampit nga adunay posibilidad o gamay lamang ang posibilidad sa pagtinakdanay sa nasampid ang virus nga nausaba sa matag individual. Ayon na kuno ang kahimtang nini, samtang wa na iya sintomas usaba nga nakita nga na sa iyang mga nanahimong close contacts. Daghang mga strain sa karon sa bird flu ang nadiskubre sa mga kahayupan dito sa China. Apan na wa pa'y halapad nga outbreak sa nganha sa mga tao nga napatig ditong dapita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:16 ang atong oras. Tinig pang talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Sir, may buntag sir. Ako na si Mervin, taga Sudapin. Nalang ako tagoy, pangutan na sa akong tanong nga mangga. Paano may bunga-bunga? O sa may maing gamito na tuwan yung medisina para mabunga ang akong mangga o tarong. Daga salamat. Ganito yan. Ang essence ng mga fruits natin, dapat init siya. Expected pag may drought tayo, bulk ang harvest natin for fruits. So panalitan, sigig ulan, dili man mag-mature ang leaves. So dili siya makapropagate og fruit. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmarie Espejo, ang City Agriculturist ng Kidapawan. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Para sa Pilipinas, 17 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal. Atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinuto. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Playa, Davao City. Ganaan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy!
healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa 20 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong mga taho karong buntaga at ang alang sa atong balitang nasyonal. Permado na sa Department of Justice kung DOJ o sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang Joint Memorandum Circular kalambigit sa paglapas o pagpanglapas sa niining health protocols. Ipangunahan nila Secretary Eduardo Anyo, Justice Secretary Minardo Guevara, PNP Chief General Guillermo Eleazar. O guban pa mga opisyal sa duha ka mga ahensya ang pagpirma sa nasampit nga agreement. Sigon ni Secretary Anyo, ang nasampit nga JMC masa magpakusog sa pagpatuman sa minimum health and safety regulation sa nasod. Ilaom sa nasampit nga guidelines sa ginarequire sa DILG ang mga LGUs o ang PNP nga magmugna og holding area sa kung asa magpundo kining mga violators para dili sila mahilakib dito sa pagkakulong sa mga kriminal nga nasa ilang mga custodial facilities. Kung ikulong nga nasa selda ang mga violators, pairalon gihapon ang local ordinances. Giyata gagaduot sa mga opisyal nga manubag gayo ng mga pasaway nga mga opisyal nga nasa kabarangayan kung adunay mga pagpanglapas sa health protocol sa dinha sa ilang mga ginsakpan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Giatasan karon ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang Santa Rosa PNP nga makigalambigit nga sa ginikanan ni Kabataan Party Laguna Chapter Coordinator Kimuel Ayana Cometa aron beripikahon na kung kini nawala gayod nga na sa ilang dapit. Kini humana usab nga ang karapatan na timog katagalugan. Nagakusara nga na sa PNP nga kuno ilang gi-detain na si Cometa. Human ang gipatigayo ng raid dito sa ilang panimay sa barangay Makabling, Santa Rosa City ni atong Mayo 21. Una nang gipang himakakan sa Santa Rosa PNP ang alegasyon na ugi ka na yung wala sa ilang kustodiya ang nasampit nga batanon. Sigo ni Eleazar subay sa ilang police report. Gikan sa Santa Rosa PNP, wala sila nakabutang nga Kimuel Ayan Cometa nga giraid ang ilang panimay o gadili usab kini target sa bisan unsang operasyon. Sigo ni Eleazar nga mas maayong ang mga ginikanan mismo ni Cometa ang magkanayon nga sa PNP kung nawala bagayod ang ilang anak aron mapamatudan ang akusasyong gilabay sa karapatan timog katagalugan nganha sa PNP. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Lusot na sa ikatulong pagbasa o ikaulahing pagbasa nga na sa Kamara ang Resolution of Both Houses Number 2 o ang ginaduso karon nga amyenda alang sa Restrictive Economic Provisions sa 1987 Constitution. Sud na sa 3/4 votes ang 251 nga mga kongresista nga milangkob sa pabor sa RBH2 subay sa kinadibukang
subay kini o tali kini nga nausab sa 300 ka mga miyembro sa Kongreso nga naa dito nga dapita sa nahitabo nga nominal voting 21 ka mga magbabalaod ang mitutol samtang duha usab ang nag-abstain sa economic charter chacha. Ilaom sa RBH2, ginaamyandahan nini ang Article 12 o National Patrimony, Article 9 o ang Education, Science, Technology, Arts, Culture and Sports, o ang Article 16 o ang General Provisions. Laki po saba sa mga o dili o saba ihilaki ba sa mga pag-aamyandahan ang Section 7 sa Article 12 nga nagapunting sa pagbaton o yuta nga dili gayo da tugtan ang mga langyaw nga makabato na niini. Oras sa alas 5:24 na sa buntag, sa pagpadayon sa ato nga mga taho karong nga buntaga dugang sa ato mga tudling. Sa ato nga balita nga nasyonal karong buntaga ha, naglandfall na diay kini nga bagyong Dante sa vicinity sa munisipyo dito sa may area sa Eastern na Samar alas 8:30 kagabi. Sigon sa pag-asa, gibaton sa bagyong Dante ang pinakakusog nga hangin nga mukabat o musangko sa 65 km sa matag oras dool sa sentro niini o adunay bugso nga 80 km sa matag oras ang bagyong Dante. Ang gikanayo nga mulihok kini paingon sa silangan sa adunay gipaspason nga 30 km sa matag oras. Lagi ba sa mga dapit nga anaa sa Signal 2 ang katimugan usaba nga bahin dito sa may isla sa Luzon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 na ang atong oras, anaa sa linya ang atong kauban. Si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano gikan nina sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Sa karon atong siron, ang presyo sa lamas din sa Kinabawan City Public Market, kung asa ang bumbay nasa 100 pesos ang kilo, ang kamatis nasa mukabat sa 40 hangtod 50 pesos ang kilo, depende kani sa sizes. Ang luya nasa 120 pesos ang kilo, ang atsal nasa 150 pesos ang kilo, ang ahos nasa 100 pesos ang kilo, ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo, naitag-jis ang putos. Ang paminta, naitag-5 ang putos, ang coloring na puitag-5 ang putos, ang curry powder, maugihapo naitag-5 ang putos, ang ketchup, tag-6 pesos, katong tag-250 grams. Ang harina, na naitaga 5 ang putos, ang sweaty powder nasa 5 pesos kada putos, ang tausyo nasa 10 pesos ang putos, ang mantika nasa, ang palm oil nasa 70 to 80 pesos ang kilo, ang coconut oil mukabat siya sa 90 to 100 pesos ang kilo. Sa mga magluto o pansit, ang pansit nato nasa 30 pesos ang kilo, ang bihon nasa 70 pesos ang kilo, ang lumpia wrapper nasa 30 pesos ang 50 pieces. Ugang sibuyas dahon nasa 120 pesos ang kilo. Napoy tagajis ang bugkos. Mauka na ang presyo sa pipila ka mga lamas dinhi sa Kinabawan City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig Shete Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Alas 5:27 ang atong oras. Daghang salamat, kaubang Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nintang na atong ihatag ganinyo, ikabahin ganinyo kining impormasyon alang sa atong panglawas. Atong ganito ni Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Isa sa pinaka-importante nga parte sa atong lawas, mao ang kidney, nga mao'y musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na, mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, muresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon, basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI, kay usa ang komplikasyon ni ana, nga magka-kidney gyud mo. Si raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule.
healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini ng mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kung aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na kapay mahimo. Pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle. Ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga anaa sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa spirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga bara sa atong mga dugo. Tunaw niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo, maokay na ang sekreto sa mahimsog na panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kaninyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatud-an. Mga higala, kung aduna kamoy mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:29 na sa buntag. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ikahatag kaninyo. Gani sa inyong tinumanong Tinig ng Bayan. Human lamang inipipila sa atong mga pahinumdum. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibig, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta, MMV's Premium. Yung magpatubo. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimplan ako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po, ha? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Kanya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 32 minuto suman milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa mga detalye sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan! Tinig ng Bayan! Baga ito bang karon sa kasong kriminal ang usa ka
Kapitan, uban ang tulunini ka mga konsihal human usab nga nakuhaan sa illegal nga mga armas dito sa probinsya sa Bukidnon. Kini human sila nga naaresto sa Criminal Investigation and Detection Group dito sa Region 12 subay sa search warrant sa korte. Batok ang kapitan na Abraham Habenyaw o mga kagawad nining si Elias Serapa, si Ramel Habenyaw o si Virgilio Sarepa nga pulos sa mga uban usaba sila Rolly Habenyaw o Grande Sabanto nga pulos mga residente sa Lakulak dito sa munisipyo sa Baungon Bukidnon. Sa impormasyon gikan sa CIDG 10 pinaagi sa ilang hepe nga si Colonel Chuli Jun Kaduyak na aresto ang mga suspek subay sa reklamo nining gipaabot nga sa ilang buhatan. Gika na sa pipila ka mga residente sa ilang barangay. Gika na yon ni Kaduyak nga laki pa sa mga nakumpiska sa ilang mga tinunan. Ang M1 Garand Rifle, Shotgun, Carbine Rifle, 5 ka mga improvised shotguns, 2 ka caliber 45, caliber 22 o 0.38 caliber revolver, o 2 ka mga granada o daghang mga bala. Na kasamtangan anaana sa custodial facility karon sa PNP ang nasampit ng mga barangay official. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin og dugang atudling sa atong balita karong buntaga, pipila ka mga pamilya na sa Purok 1C sa barangay Ampayon dito sa Butuan City ang gipahikling sa mga otoridad ngadto sa designated evacuation center human nga miabot nga tagahawak ang tubig baha dito nga dapit human ang pipila ka oras nga pag-uwan dala sa bagyong Dante. Gipadayag sa usa sa mga residente nga si Charito Reso nga sukada dunay housing project sa ilang dapit dali nang masaka ang tubig nganha sa ilang lugar. Hinungdan nga malunupan niini ang ilang mga panimay hilabi na nga haduol usab ang ilang mga ang ilang komunidad nga nasa irrigation canal sa National Irrigation Administration kon niya. Basta ingon na niini matud pa nga panahon wa na sila laing buhaton kundili ang pag-andam kanunay sa ilang mga angayang buhaton aron wa nay problema sa higayong sila pabakwiton. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:35 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Siko ba sa Police Regional Office dito sa Caraga Region? Ang usa ka miyembro sa Notorious Drug Syndicate nga nag-operate dito sa nasambit nga probinsya sa gipanugwa nga pamahayag gikan sa PRO 13 pinaagi kang director o Director General Romeo Caramata Jr. nag-ila kini sa dinakpan nga mao si Lolita L. Maniego alias Daday, 57 anyos, residente sa San Francisco, Agusan del Sur ug ang kauban na niini nga laing usang wa na hinganli nga kuno mga sakop sa Berdera Drug Group. Sigun usab sa nasampit nga opisyal nakuha gikan na sa dinakpan ang 11 ka mga hit sealed sa Shea unod ang suspected shabu nga adunay kantidad nga abot sa 129,800. Ang raiding team ang nakakumpiska usab sa maong transparent cellophane nga adunay tulo usaba ka mga gramo sa dried marijuana leaves. Ang nasambit nga operasyon usa ka malampuson kuno nga inisyatiba sa kapulisan aron nga mukunhod ang drug supplier didtong dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Atong nakbitan kini nga probinsya sa Sultan Kudarat. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gika po inakuno sa pagtago-tago nganha sa kabukiran. Kini ang nagtukmod karon sa 21 ka mga former combatants nga miyembro kuno sa New People's Army kun NPA nga mutahan nganha sa mga otoridad dito sa munisipyo sa Libak sa Sultan Kudarat kagahapon adlawa. Matod kang Colonel Eduardo Gubat, ang commander sa 602nd Infantry Brigade, o Libak Mayor Frederick Bong White Celestial nga ilang ginadawat karon ang 21 ka mga former rebels nga karon na gusto nang baguhon ang ilang kinabuhi. Ang mga surrenderers gipangunahan kuno ni Ariel Udas Apang alias Katats gikan sa Dragon Fruit Platoon East Daguma Front. O ga ingon man gihatag niini ang anaa sa 20
21 ka mga lain-laing mga armas o ingon man mga explosive nganha usab sa mga otoridad. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 ang atong oras. Sa karon atong siren ang mga panghitabo gikan ditong dapita sa may Davao Oriental. Nasa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ka Andrew, tungod sa padayon nga pagsaka sa sakit ng COVID-19, ikabat na sa 144 ang aktibong kaso sa maong sakit sa probinsya sa Davao Oriental. Umanatala ang 7 nga mga bagong kaso kagahapong adlaw. Tulo ni ini gikan sa siyudad sa Mati, samtang duha gikan sa munisipyo sa Baganga ug duha usab gikan sa munisipyo sa Lupon. Sa 144 nga mga aktibong kaso, 109 niini ang isolated ug ginamonitor sa mga isolation facilities sa nagkalain-laing munisipyo ug siyudad, samtang 35 ang admitted sa COVID-19 referral hospital. Sa laing bahin, natalapod ang unom ka mga bagong recoveries kagahapon. Ang duhagikan sa munisipyo sa Boston, duhausagikan sa Baganga ug Banay-Banay, ug duhagikan sa Mate City. Sa kasamtangan, ana-ana sa 1,687 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Davao Oriental, ug 1,503 ang natala ng mga recoveries. Tungod niini, matod pa sa incident commander sa gipahigayong meeting sa mga IMT sa Davao Oriental, magpagawas og bagong interim order sa Davao Oriental Governor Nelson Melihirang alang sa pagsirado sa tanang mga beach resorts ug tourism-related establishments sa mga umaabot na adlaw tungod sa pagtaas sa maong kaso sa sakit. Sa hinumduman na nagpahigayon og lockdown sa ka beach resorts sa munisipyo sa Baganga tungod sa sobra o sa kagatos ang nagpositibo sa sakit na COVID-19. Sa pagkakaroon, kinahulat na lang ang pagpagawas ng ang EO aron sa formal nga pagpatuman ni ini. Sa wikas bahin, ana-ana sa 1,284 ang nabakunahan sa kontra COVID-19 sa munisipyo sa karagagikan sa A1 hangtod A3 nga priority list. Matod pa sa interim commander Dr. Chris Anthony Lehman, sa maong datos, ang naa sa 130 ang fully vaccinated o asagikan sa mga A1 nga priority list. Dugang pa niya tungod sa padayon nga maayong response sa mga residente sa karaga mahitungod sa bakuna, mas paspas na ang padayon nga vaccination rollout sa munisipyo. Busa panawagan sa karaga interim management team sa mga lehitimong impormasyon lamang o sa hintingdan ng kinalayon, aron mas masabtang ang importansya sa bakuna, ilaban na karong panahon na padayon ng pagsaka sa ihap sa sakit ng COVID-19. Sa bigas bahay na sab, anaasa 41 mga pamilya gikan sa barangay Magsaysay na Bunturan Davao de Oro ang namakitungod sa baha nga dala sa tropical storm Dante. Base sa impormasyon, nagpatuman tayo ng preemptive evacuation ang munisipyo sa Labunturan human nga walay puas. Napag-ulan ang nasinat sa maong lugar, alon nga masiguro nga walay kinabuhi ang makalas sa mga residente ang apektado. Usa sa mga apektado karon ang panginabuhian sa mga residente sa maong barangay, ang ilang umahan kung asa puno kini og tubig baha. Sa pagkakaroon, padayon ang ginahimong assessment sa Nabunturan LGU sa kinatibuk ang danyos nga dala sa tropical storm ang Dante sa maong lugar. Kasamtangan, nagipang-apektado na usab ug kabang ang tanang pamilyang apektado sa maong lugar. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Siban, gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong nakbitan usaba dito ng eryaha sa may Davao City, hugdanong gipamahayag garon sa mga miyembro sa indigenous political structure sa tribong ata. Dinha sa may Pakibato District sa Davao City nga dili ibaligya ang yuta nga kabilin atol sa ilang ulahing panagtigom aron ipasibaw pag-usab ang ilang tinguha nga protektahan ang ilang yutang kabilin gikan sa pagpangubuso gumikan sa walay puas nga illegal nga pagpamaligya sa ilang mga yuta. Sa gihimong panagtabok nila, nagkasinabot ang mga lideres sa IP aron nga pangayoon ang suporta ni Mayor Sara Duterte Carpio aron mapakusog ang ilang paringkamot nga hatagan og pagtagad ingon man respeto ang ilang yutang kabilin subay usab sa unod sa RA 8371 o Indigenous People's Rights Act
o ipralo. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.42 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa dugang at tudling sa atong mga taho karong buntag, gikan dito sa may area sa Zamboanga. Tinig ng kanayunan. Ang Department of Health dito sa Zamboanga Peninsula ang nagkanayon karon nganisang ko na sa 137,879 ka mga individual ang ilang hingpit nga nahatagan sa COVID-19 vaccine dito nga dapita sugod sa pag-abli nini nito nga buwan sa Marso. Ang data gikan sa DOH 9 as of May 29 anaana sa 107,859 ang nakadawat na sa first dose samtang adunay 30,020 ang nakadawat na usaba sa ilang second dose. Gawas usaba niining mga nahatagan na sa first dose mao ang 46,064 nga ilawom sa A1 priority list o kining medical frontliners ana sa 30,164 ang anaa sa A2 o kining mga senior citizens o ang nabiling 31,631 ang anaa sa A3 o katong mga persons with comorbidities. Alas 5.44 ang atong oras. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa atong pagbalik, atong ikayagyag ganinyo mga balitang lokal. Ingon man atong ipadungog ganinyo kining nanahimong pamahayag ni Mayor Joseph Evangelista kalambigit nining hangyo niya nga na sa mga mulupyo ning dakbayan sa Kitabawan nga intawon, ha? I-observe na to ang minimum health protocols o ingon man likayan na to kuno ang kining panagtapok o kining gathering ba o dili man nang kana importante. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5.44 ang atong oras. Balik kita human lamang ini. Dolly Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyong. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaon niya, dayon da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.45 na sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ningtak na atong siren una ang mamahimong dagan sa panahon gikan sa Pag-asa DOST. Ana sa linya gikan sa Pag-asa DOST sa Mayawang Airport. Si Glizella Pedrico. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po sa lahat. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 po ng madaling araw, base po sa lahat ng available data, ang sentro ni Tropical Storm Dante ay nasa layong 55 kilometers ng hilagang silangan ng Masbate City, Masbate, na may taglang lakas na hangin hanggang 65 kilometers per hour. Sa bandang gitna at pagbuso naman po naaabot hanggang 90 kilometers per hour. Kumikilos po ito pa kanilang bahagi na umaabot hanggang 25 kilometers per hour. Meron din tayong binabantay na LPA nasa hilagang bahagi ng Visayas at patuloy po itong minomonitor dahil posible po itong papasok within 48 hours. At maliit naman po ang tsansa na magiging bagyo po ito. At sa pagtayo naman natin, lalo na dito sa Mindanao, sa Buanga Peninsula, Northern Mindanao at sa ibang bahagi ng Mindanao, lalo na dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Coronadal at mga karatig bayan nito, ay makaranas pa rin po tayo ng maulat na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagpulog at pagkidlat. Dulot po yan ng localized thunderstorm at kay Dante, Bagyong Dante. At ang hangin naman natin ay magiging mahina hanggang sa malakas mula hilagang kanluran. Asahan po natin ang mga katamtaman hanggang sa malakas na pag-alon ng karagatan.
Ang agwat naman ng temperatura ay nasa 23 hanggang 31 antas sentigrado. Ang araw ay lulubog mamayang alas 5:56 ng hapon at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 5:26. At mula po dito sa DUST Pag-asa Among Airport, ito po si Giselle May Pedrico. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Alas 5:48 ang atong oras sa Ningtak na kagapong adlaw. Dunay gipalugwa nga pamahayag si Mayor Joseph Evangelista pag-awhag og ingon man pangayog partisipasyon nga nasa publiko kalang bigid gihapon sa nagsutoy karon nga ihapa sa COVID-19 positive og active cases dinis dakbayan sa Kinabuhi. Atong ipadungog kaninyo kini nga nanahimong pamahayag og statement ni Mayor Joseph Evangelista. Munisipyo na nag-monitor sa ato ang report karong adlaw. As of last night, dili maayo ang balita para sa ato ang active positive cases. May tungtong na sa isa kagatos ang active positive cases sa lungsod sa Kinabuhi. And another sad news is sa isa kagatos, 70% ang symptomatic. 30% ang asymptomatic. Baliktad ni adtong nilabay ng December, January. Kadalasan family transmission na unsay buot pasabot sa pamilya na naglibot-libot ang COVID-19 o pamilya na ang apektado sa transmission. Ang atuang occupancy rate sa atuang facilities nasa 83%. Very critical. Once mo abot ng 100%, big, big problem sa atong mga mag-positive cases. Pirmi na akong ginaingon. Gatherings, lamay, mo hinungdan. Kung tanawon ni mo ang 100 cases, wala pa sa 20% ang transmission kay may travel history. Local na. So what will we do? Balik ta sa ECQ? Sa may gusto na to, balik ta sa ID system? O sa may gusto na to, balik ta sa yellow, pink, white ID? Sarado atong border? Masuko ang atong mga silingan ng mga munisipyo? I-restrict na to ang movement? Isa ka pang tao lang makagawa sa balay? O sa may atong gusto? Ang city government, wala lang pabaya, naluoy na ko sa atong mga frontliners, bug-bug, sarado na. Dehurt na to. Budget sa city, bug-bug, sarado na. 35 million ang atong kinahanglan every year para lang masulduhan ang atong mga frontliners, including hazard pay nila. Now, dili unta, mapugos ang city government na mabalik kita sa dati. Personally and officially, dili kumusugot kay hassle na tanan. But kung wala na choice ang city o kinahanglan protektahan na ang general welfare sa lungsuranon, unta, dili na muabot. Now, unsa ang ginabuhat sa city government para lang matubag ang hinanali? Ang city gym dato, ato nang gipa activate. And pwede na mo dawat o mild and moderate patients. Karong adlaw may order ko, ang Kinabuhi City Pilot Elementary School will be organized a 50-bed capacity for our COVID-19 cases. So, may 90 kita. Out of the existing, na atay gipabrihan kagahapon na isa kadormitel, capacity 16, lima na dayon ang disulod. Fully booked na nga ito ang
Kinapawang City Hospital ang atong Ato-Apo Summit COVID facility, ang atong Dizon Hospital COVID facility fully booked. So mohangyo na pugko for the 1,000 time, please, gatherings di malang essential, please, ayaw na. Grabe ang cases karon sa COVID-19. In just 2 days, nag-positive sa atong rapid test antigen, pag-positive sa RT-PCR, pag-admit sa atong facility, mild case. In just 2 days, nag-progress into a severe cases. Ang mga nabakunahan na senior, please, dili ka na armor protected kay nabakunahan ka na sa inyong first dose. Magtuyo. May cases kita na bakunahan, mag-asawa, senior, positive. So we have to look at all of these things in a holistic manner if we want to defeat COVID. Lastly, akong hangyo, kung schedule na nato magpabakuna, talihog, magpabakuna na. Especially ang ato ang mga high risk with comorbidities. Kay kadalasan, kadaghanan sa ato ang mga COVID-related deaths, may mga underlying medical conditions. Well, anyway, I hope dili ta mugtungtong balik sa January na ito nga census on COVID-19. Keep safe. Laban, Kinapawan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan ang nanahimong pamahayag o kining pag-auhag ni Mayor Joseph Evangelista nga nas publiko kalambigit sa pagsunod nining atong health quarantine protocols in Kinabawan City tungod sa nagsutoy karon nga kaso no sa pinakaulahing datos ni atong katong data na ko dining gunit May 31 na nasa 133 na ang active cases sa dinis Dakbayan sa Kinabawan, knowing nga 83% na kuno sa kinatibuk ang total capacity sa mga isolation sa in Kinabawan City ang na-occupied na karon sa atong mga pasyente. That's why kagahapon adlaw gi-activate sa city government ang city gymnasium, ang pilot elementary school ug usa ka private nga kining dormitel aron nga madugang nga isolation facility alang lang niya ni atong mga mild ug moderate cases. Wa nato gisgutan dinhi katong mga critical cases na nga gikinahanglan gyud kang idulhong dito sa pasilidad sa probinsya ug pasilidad dinha sa rehiyon. Ang pinakalisod nini naghuot na pud karon dito sa may regional level. That's why gikinahanglan ta dinhi sa silong nga mag-amping intawon, no, o galkayan kining mga kining tabok-tabok ba o kining gatherings. Subay sa dato sa 70% na karon ha sa tanang mga pasyente in Kinabawan City symptomatic buot pasabot kinitong adunay mga sintomas o 30% lamang ang walay sintomas nga nasinatian nga nagpositive lang din ha sa ilang RT-PCR test. And ning kasamtangan usab subay sa tracing ginpatigayon sa seso, kadaghanan sa mga natakdan nagikan sa usa ka tigom, either katong gi-mention kanina party o kining mga lamay, no, nga gipatigayon pipila ka adlaw bag-o nila na sinatian nga murag naglain na ang ilang pamatyan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bayan, dugang tudling sa atong balita karong adlaw ha, dead on the spot ang usa ka motorcycle driver human usab nga mabunggo kini sa dump truck dina sa may round ball sa Dakbayan sa Kinabawan pipila ka kining at bang dina sa may Metro Kinabawan Water District Dapita kining particular kanang kanto paso dina sa may Ninoy Aquino Avenue paingon din sa may Overland Terminal. Ang namatay mao si Felix Barrase Ahero Senior, mulupyo gini sa barangay Kauswagan sa Magpet North sa Cotabato nga nakabaton og samad sa U og kining lain-laing o lain pang bahin sa iyang lawas. Samtang angol usab ang angkas nini nga mao si Greggy Zamora, residente sa barangay Balita sa Magpet North sa Cotabato. Sa initial nga taho nini paliko sa may Ninoy Aquino Road ang dump truck
dihang nikalit gutho lamang kini nga maong nga motorsiklo nga nisulay untag tabok pa apan na naabdan kini sa sampit nga truck hinungdan nga naligid sila nganha sa kalsada. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kagahapong adlaw regular session na dina sa sangguni ang Pandalawigan sa Cotabato diin na nahimong bisita ni ini si Dr. Eva Rabaya ang pamuno nini nga Integrated Provincial Health Office sa diin iyang gikumpirma nganha sa hawanan sa konseho o dinha sa sangguni ang Pandalawigan kining presence na o pagsud nining UK variant o South African variant sa COVID-19 dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Ang duha ka mga UK variant patients ang napatikuno dinhang dapita sa may Midsayap North Cotabato samtang kining usa nga South African variant ang napatik dinha sa munisipyo sa Tulunan. Apan sa karon wapay opisyal nga statement nga gipalugwa ang Department of Health kalambigit ni ini nga nasampit nga datos. So ginahulat na lamang sa IPHO ang official statement gikan sa Regional Office sa Department of Health aron nga mahatag ang formal nga pagpahibalo ni ini nganha sa publiko. Tinig ng bayan. Apan kagahapon adlaw iya na kining gikabutyag nganha sa mga magbabalaod o dinha sa sangguniang panlalawigan. So ana-ana sud na ang UK variant o African variant nga kuno mas dali kini nga maka takod nganha sa mataga individual. So basin posible nga kini ang nagpaluyo karon sa kalit nga pagsaka sa iha ba sa mga COVID-19 positive dinhi sa probinsya. Tinig ng bayan. Tinig alas 5:59 na wala kita igong oras atong pagpadayon kanhi sa inyong tulumanon. Musunod na ang atong kaubang nga si Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan sa ikaduhang hunat sa programa nga Tinig ng Bayan. So atangin ninyo ang mga dugang hisgutanan ha. Nganhi lamang sa inyong tulumanon, padayon lamang sa pagpaminaw dinhi sa Joy FM Kidapawan. Atong kauban na si kaubang Grace kini usaba si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo og mga ingon ang nagpakabanang katawhan mao'y matawag dalungan sa marambuon nga katilingban maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Wokas, ang ganda-ganda mo ah. Akala ko filtered lang yung mga post mo sa FB. Anong ginawa mo? Sabon na yung kas. Eto, Hermosa Kojic Whitening Soap ang sabon ko. Sabon? Hermosa Kojic Whitening Soap? Ang sabon ko ay may vitamin A, E at C at may kakayang tanggalin ang mga dead skin, skin discoloration, pimples at iba pang skin problem. Nakakaputi. Sige, Cass. Yan na rin yung sabon ko. Ikaw, ano ang sabon mo? Mag-hermosa sa Kojic Whitening Soap ka na rin para kutis makinis. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kidapawan City, 105.7. Joy FM. Panay ka muna kapaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Mga katinig, tama po ang mga orasan alas